Welcome to Ikaw Ako ug ang Butong channel. Feel free to subscribe for you to be updated on our latest video uploaded. Thank you and God blesses. Ini wala siya dia. Lang. Kadun ka tao. Wala may tao siguro. Mula mo tumato dato naghantak mo siguro sila. Ang ulan to taghantakan para makita sa bansa nang hantakan. Lang. Tungkol sila lang. Pasulong ka. Kaila mo ay. Abi na wala kaila. Kaila mo ay. Kaila ko ani na ani tagalukay-lukay man siguro. Lukay-lukay. Sa una. Ayo dia kaya lah. Nalimot talaga. Isa man to kasi. Ako si Jun. Hindi taga dito sa una sa. Wai taga Malian so na. Malian, kawan ni Lusundakan. Ay mo. Ha? Si Yuyu. Ani mi diri siya mo kay alang-alang. Ingon mo sila nga daghang uno kag da daw. Kami dito ni dadan ka. Tindog-tindog. Ang dandan? Auto si Baba Repet sila ang tilita mo. Ayo ilang ito to. Wala kami ba dito? Wala kay balog na ka dito. Si Lusundakan may nakaadto dito. Balay sa kay gayon. Ako mo ka dito. Ay, ako may kay balog na ka dia kay. Ako balog di ko makadya. Siguro lagi Febrero. Lagi talaga tinana. Remembrance ta ha, remembrance. Manila ko. Manila ko. Anong bulan sa Enero yun? Enero, Febrero. Bulan na daw. Atong dito sa Manila ko, 2 ka bulan ko dito galigid ako sa Katre. Baka na raw, hindi na ako kalihok, pero kung kanang... Dire, kung patambal na. Pila ka bulan na Katre? Febrero mo ko na abot dire, pagkaugma, pizza uno na. Marso. Ano yan? Dire, bulan pa rin ka Katre. Hindi na, magtunga na sa tuwid. Ingon man si Duri sa kuha kan iksiro ka pandudoy nga ingon si Duri nga kaila ka anang na dia. Ikaw ko si man dulpo. Tu kaila ka dulpo nga. Ngunay suot kay mi anak utalak sa udah. Matuutak sige. Ibidyohan mo pasul. Sige daw, butang ilas na no. Apa itu ah? Atay dito. Ngunay kinabuhing isdaanon ay malipayon. Dah. Inig abot sa Facebook bay. punosud bagyo. Nangana sa kuan. Mo si luya sa abot ng Manila god. Dire lang lagi. Wala lang. Amigo ba ba yung kas? Masig di mo amigo ha? Ato mo po kayo. Kita nata masig matur. Oh, makalaglag po nito oh. Tadi pasok ana kaot para mauli ang para sa unay mulawa. Lagi, lagi. Kay balog na ka dito. Ato mi dito. Oh, lagi. Sige ra kay mabot na panahon maka. Lawas ni sa una. Ana kay lagi matag dulon. Man daw. Ano ba gamit? Patay na yan guys. Ha? Ilang sumok? Sumok? Ay, hindi ko. Hoy! Hey! Mari ka diha. Sige na kayo mo. Ha? Mungkot lagi. Sige na kayo. Daghang tug haron. Ako pa tumulong sila. Hapon pa mulunggo. Asa lapit ng sungok-sungok? Uy! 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 Kinong mo sande. Unsa mo ka duy? Unsa mo ka duy? Duy! Duy! Unsa mo duy? Unsa mo? Kana bitong Yu. Yado mangamol no, di ba? Tara, tulo to. Paniun ta sa kwad. Ada batuan ni ya. Ha? Batuan. Batuan mo. Hindi makabot mo to siguro. Kabot oy. Motor ka. Ha? Motor itu kan. Dadak din ra. Baklay. Baklay ka palibot. Oh, nya hapon. Hapon si bunga ba oh? Kare ba oh? Makaon ni Pong? Makaon na? Oh, kan ito?
Na? Ano ba? Pitugo na? Pitugo? Mana pitugo? Ano tutugo dai? Ano naman sa simbahan, di ba? Tutugo. Bobo na bobo. Ano siya gitawag og bubo? Hmm. Sa ilo itong balantak, tanawan ng likod. Tanawan yung likod ko. Balantak na siya. Yan, di mo sulod ang isda. Ano mga ka? Kana. Kana. Di na siya kagawas kay natuwa na. Diba? Mga siya bubo. O balantak. Ayun ang bubo kay Tagalog. Bubo na. Balantak. Pinakulog ng balantak. Uy. Ang sabi masuludan eh. Masa man siya ihulog tayo sa dagat? Sa dagat tayo sa ihulog? Eh, sagara makita na ako mga bubo kay gagmay. Suba rin butang ba? Iku kayo. O lagi. Ulang ba? Ulang. Okay, no? Okay, no? Ang gagmay kay takluban naman ito mo bagol. Hmm. Parang click. City. City bisa. Pagpas ko ng Reales. Pangkisahi. Banon eh. Buot ka. Butay ka mo banon eh. Lago dito, bagay na po ako lago. Ako puyo ko rin aning balay. Mo jud. Pero hindi po namin kasi lang bubungod.
problema gani ko sa galingon. Oo, kay partner? Ha? Oo, kay partner? Dili, daghan kay kong partner. Ang nalibog na. Di ba, pakitaan mo, basig na po kay amiga. Ay, nila na to na ilabtan ng mga kwan na. Kana? Sila ray may mangita. Di man, kay basin na po kay mga amiga nga katong kuwan po mga dalaga. Mao ni lugar na lang Ate Uling. Diri sa Labason. Lambason sa mga del norte. Mao ni ilang balay. Oh, lingin kayo. Daghang kayong tanong mga tinakong. Ug kanang mga kahoy. Nare ilang balay. Ayaw po na iyakin nga mo ulit na po nang bitay. Ligog kayo ilang balay. Nakasimintado. Okay, di ba ba? Daghang kasi lagmutol. Hello. Naay pula, naay beauty, Naiitom. naay itom. Klase-klase. Wala lang balay dili. Oh, napay balkon-balkon. Pero mga kulaknit, nanandog. Suara si Dudong, wala sa minum daw. Kay karon ra. Oh, no, katawa siya oh. Karon di sa minum daw kuan, karon ra siya minum. Oh, mo ni ilang balay diri. Oh, Silinder, wala na yung bulsa. nangamatay ilang tilapia kay wala na tubig. Oh, wala gyud sulod. Mamatay. Oh, batay na. Manglaag mi dito ilang dayday kay wala tubig diri. Magtumi sa suba. Tara kay maabtay. Tara, duha ta kay maabtay nya tagulan. Ah. Tingsa, uy. Ay. Kamu ang gede. Ya. Tingsa, wapa. Secret. Adto tag Palawan. Palawan. Palawan tong shop. Ah, Jun ride. Palawan ha. Ano ang gagawin? Kay basin na na Marta niya. Inom mo ba dito? Naku, wala giwukot ka bisang piso. Pagdalag tuba dong. Tuba ba? $500. Oo. Sa naluoy, kaya wakoy kwarta. May nalang ko no di ko niwang. Ha? Para daw di ko niwang. Ano ba dala? Ang amigo. Tara, kita lang. Asa man ta? Ha? Asa? Day day. Pakita diaryo? Ano mo na? Pakita diaryo ba? Ikan na si kasing-kasing ni tata. Oh. Iyo ba? Ayo. Man. Alik dire. Yung iro kay ni Ismail man. Ismail. Agwapo silang kansa. Ayo, lagi pasabi na ko. Paakon ko iro mo. Ba kung kung gaya mo. Mugit sa gaya mo. Ang gayam diha mamaak mo na. Ali. Yaway. Nag-video man dito. Ayo, tara. Tara bay, apa bay? Binaya bibi, wala na ko. Alam eh. Pamiyak man ito eh. Tara na kayo itong kuha, nag-snack lang, ipadala ni Tata, ito 500 kayo. Taga ako ba, tanak ko naman, sila ako di kumain. Ito ba eh? Babi ba? Ano ya? Negosyo na sa baboy tawon. Di, oo. Taga ako punan, marong ko muna sa Batag, naman na siya sa Dubai. Ah, kanang hata? Sige sa ninyo. Kasme, Ayun. ito ko Dubai.
Tinapay. Ano bagol-bol mo kano? Ano bagol-bol mo kano? Sibuk kino ani. Ipit sila, ipit. Gumana no? Oh, sige na. Okay, bulan ko na si mama ko. Kaya si mama ni bulan ko na, biya na ka. Hindi na sana. Ano mo? Nindot ang magpamimuro ka anak. Oh. Kung kaligat na sa Ginoong, kapahuay ta. Sabi, pila ka bulan na. May ulit-kalit, tuwin sa napalit na mo. Sinulong, karong bulan na. Yang twins po, 1,400. Quatro. Na, magdugang mo na udahan sa tao. Dahang ang mimro. Lagi mo mudah ka na. Dagan po din ang twins. Yan akong biganhan na. Kaya simba ko mamatay ta. Ako rin mo pali. Ikaw na po. Dili man kayo na po kayo mga tao mo din po nang kuha ng mga kauban. Kasi po din naiganahan mamalit. Pagbaligyan ko. Oh, mabaligyan po ka. Oh. Sana pa Nakatawa ka ng mga narin. Sinya bibi. Ikaw ang buto itong istorya ni Pi. Kawalo ang kuha na niya. Sinya bibi. Tumulong ako. Magpagay ang mugay. Kay. Pi, biyan ako niya Pi. Ay, ihata niya Pi. Mamugat kita ko patag daw. Wari ka dire, silang kuha na silang Jennifer. Ya tahu sakto ta dua dia na oh. Ya, yun. Oh, ya. Dito na sa taas ng tuwi kapil dito. Sa? Dito sa balay, ito yung kwarto yung... Tara.